Ang Ginoo man kaninyo Nasa Panginoon. gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, o O Ginoo. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo bibiya sa Jerico. Unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan ug didto gitintal siya sa yawa sulod sa 40 ka adlaw. Nining panahona wala mukaon si Jesus, busa gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa, "Kun anak ka sa Dios, himuang pan kining bato." Ug si Jesus mitubag. Ang kasulatan nag-ingon, "Dili mabuhi ang tao sa pan lamang." Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa taas ug sa usa ka pagpamilok gipakitaan si Jesus sa tanang gingharian sa kalibutan ug miingon ang yawa kaniya, "Ihatag ko kanimo kining tanang gahom o kining tanang bahandi o kwarta katigayunan. Kining tanan gitugyan kini kanako ug ako makahatag niini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo unya kining tanan kung muluhod ka sa akong atubangan." Ug si Jesus mitubag. Ang kasulatan nag-ingon, "Simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari." Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan siya, "Kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos." Kay nag-ingon man ang kasulatan, "Ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay pag-ayo kanimo." Kini nag-ingon pagayod, "Sapnayon kanila sa ilang mga kamot, aron dili madugmok sa bato, bisan gani ang imong mga tiil." Ug si Jesus mitubag. Ang kasulatan nag-ingon, "Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Human si Jesus tintala sa yawa, sa tanang paagi, bibiya ang yawa kang Jesus sa magkadiyot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Manglingkod palihog. Maayong gabi kaninyong tanan. Sa giingon kaganina, Kwaresma, 40 ka adlaw nga pangandam sa Holy Week, meaning holy ug importante kaayo. Dunay daghan nga ihatag alang sa mga andam niini. Ug unsa man ni ang Holy Week? Mao ang pagpakamatay ug ang pagkabuhi ni Jesus nga ato nga gilauman nga sa ato niyang pagkamatay mulaom kita nga dili kita niya biyaan ug iya kitang tabangan mabalik unta ang atong kahayag ug ang kalipay. Kay kini manggong na atas kamatayon, makita nato nga ang namatay anaa siya sa kangit-ngit ug kasakit. Munang ang dunay namatay mag-itom, magluto, nagpasabot anaa sa kangit-ngit. Nga uban sa kangit-ngit ang kasakit. So ang kamatayon nagdala siya og kangit-ngit ug kasakit. Wala matapos di ay. Ang kalipay ug ang kahayag gitabunan. Gilauman nga kinikuhaon niya babalik ang akong kalipay ug ang kahayag. Munang ang Divine Mercy makita nimo hayag kay siya kay human sa Semana Santa day nabanhaw pista dayon si Divine Mercy. Ang tao, ang Dios nga tao nga namatay
pero dibalik ang iyang kinabuhi. Ug maupoy akong ipangandoy sa kuha. Ug maupod siguro ang imuha. Kisay mauna ka natog kamatay. Ang tiguang bang masakiton, ang batanon ba nga namaypay? No? Basta kay sigurado na. Sigurado. No? Mao ka nang akong damgo, ug maupod siguro ang imuha nga makalabang ta. No? Ug sa di pa na maabot sa atong mga tentasyon, makalabang ta sa atong mga tentasyon. No? Kaya ibilin gyud si tentasyon ang kalisod man o ang panagbulag. Maningon, nganong nagbulag man mo sa imong asawa? Kanilaging gitintal. Gitintal. Nganong biya man ka sa inyong balay? Nga naamon to kay papag mama. Kinilaging garbo. No? Tentasyon. Nganong nabiya ka sa imong trabaho? Daghang mga istorya. Daghang istorya. Pero tentasyon. Gitintal ko. Nagpadako. No? Nya naguba hinuon. Puting guba. Karon ang pagtulunan mao kining tentasyon. Si Jesus puno siya sa kamaayo sa iyahang espiritu. Puno yun. Gitawag Espiritu Santo. Gidala, gigiyahan siya ngadto sa kamingawan o diserto. Ug didto gitintal siya sa yawa sa tanang paagi. Sa tanang paagi. Ya tungod nining iyang pag-adto sa diserto nga gitintal siya sa yawa kay wala siya mukaon. Wala siya mukaon 40 ka adlaw. Munang sa pagsugod nato sa 40 ka adlaw pagpangandam sa Semana Santa, gitudluan, giawhag kita nga magpuasa. No? Magpuasa sa atong mga lingaw-lingaw, sa abang kahilig sa atong lawas. Kanang gusto sa atong lawas, pagpatuyang sa atong lawas. No? Si Jesus, wala siya mukaon alang siyang lawas, sama sa kuha, sulod sa 40 ka adlaw, o gigutom kay siya. Sa dihang gigutom siya, giduol siya sa kontra. Giingnan siya, gutom na kay ka. Kung ikaw, anak sa gamahanan, makahimo ka sa paghimo sa pan nga pagkaon aron mabusog ka. O bitubag sa Jesus, ang tao, dili mabuhi ni anang pagkaong lawas nun lamang. Kundili sa mga maayong pulong nga akong pamalandungan aron makalahutay ko sa akong kagutom kay doon ako'y buot labangon. Wanang ang fasting, ang pagbuasa, nahimo siya sa atong pagtuong Katoliko nga kusgan kaayo nga kahimanan kung doon natay pangayoon sa Dios. Panaingon, doon ako'y pangayoon sa Dios, ning tudluan dahin ka, pag-ampo o pagpuasa. Disiplinaha ang imong mata, imong taste, imong paminaw, imong mga senses. Pag-ampo niya, sakripisyo, disiplinaha ang imong lawas. Kay, kusgan kini siya nga kaymanen sa pag-angkon niya ng espirituhanon nga gasa nga buot nimo ang kunon. So, prayer and fasting. Munang sa sulod ining kanang 40 ka adlaw giawhag kita sa simbahang Katoliko, inahan natong Santa Iglesia, ang simbahan ng Holy Mother Church, no? Nga mag-ampo, masubsob nga pag-ampo ug pagdisiplina sa atong lawas. Usa sa pagdisiplina mao kanang pagpuasa. Di lang kay ang pagpuasa lang sa kaon, puasa sa cellphone, puasa sa suroy-suroy, puasa sa party, puasa sa usay gusto sa imong lawas. Ano bang disiplinahon? Dili kini disiplina tungod kay operahana na. Kay kanang padung operahan, doon naman disiplinang daghan, no? Dili. Disiplina kini siya tungod kay gusto kong mutubo sa akong kinaiya. Mingon, nganong di magi ko kapugong sa akong pagpamakak o sa akong pagpanglimbong o sa akong pag-ilad sa akong asawa? Tiki ko kapugong. Ingon dayon, pag-ampo o pagpuasa. Ayaw na sigsuroy ini kagabi.
Ayaw sigtan-aon anang mga laway, magpuasa ko. Yan ang mga butanga. Kay gusto ko nga mo-improve ang akong kinaiya sa pailob o pagdisiplina sa akong kaugalingon. Sa ikaduhang tentasyon ni Jesus, gidala sa sayawa ngadto sa taas o gipakita siya sa mga bahandi sa kalibutan, kwarta o kalipay-lipay ang kalibutanon. No? O giingnan siya, ihatag ko kanimo kining tanan. Kung muluhod ka kanako, kay ako kining tanan. Mo nang gitawag ngin worldly things, no? Worldly possessions. Ngayon, ako ng tanan miingon ang yawa. Mahatag na ako kisay gustong akong katagan, no? Wala makadot ang yawa. Tungod kay miingon man si Jesus, dili ko musimba nimo. Ang Dios lamang mo'y akong aligaran. Kay kung ang kunon ko ng mga butanga, maulipon ko anang butanga, anang kwartaha. Maulipon ko sa kwarta. Dili na ko kasimba kay magnegosyo ko. Magnegosyo pa ko. No? Kung tao manggani, akong lingaw-lingawan, di na ko kasimba. Kung miingon si ari diri, manuroy ta. Unang miingon, wala gi ko kasimba kay gidako niya dito. Dito mis Boracay, dito sa beach. Ikukuyugan ako siya. Wa ko kasimba sa Dios. Unang niingon si Jesus, dili ko budawat niya na. Tungod kay niingon man ka, basta muluhod ko nimo. Dili ko. Kay ang Dios lamang akong lodhan. Kay kanidi ang negosyo o kwarta o bahandi sa kalibutan, mo na maluhod ta sa yawa. Mahimotang hakog o mahimotang madudahon. Kinsay nagkuha nini akong kwarta, unya magkinihaay na bisan managsuon. Bisag parinti magkinihaay. So gidana po siya ngadto sa syudad. O dito sa syudad, dito'y templo, dito'y taas nga templo, simbahan. O sa tumoy ni ini gida si Jesus ug gitintal sa sayawa. Mingon siya, ambak dito sa ubos, anak man ka sa Dios. No. So ang punto lang gini mga igsuon ko, nga gitintal si Jesus sa yawa aron mabuwag siya sa iyang pagkaanak sa amahan. Aron kumabuwag na siya sa iyang amahan nga ang Dios gaban, di na siya mapadayon sa misyon sa amahan dinhi sa kalibutan. Kay unsa may misyon ni Jesus nga gihatag sa amahan dinhi sa kalibutan, dadon ang mga tao balik ngadto sa Dios. Kaya nahimulag ang mga tao tungod sa tentasyon sa yawa. Wala na mo ila ang mga tao sa Dios kay kwarta na ang ilahang giila. Ni ang sugo nga iyang nadawat gikan sa amahan, anak kanako. Nalipay kay kunimo. Kay numdumo sa katong gibunyagan si Jesus dito sa sapa sa Jordan. Unya pagbunyag ni Juan kang Jesus, nadungog ang tingog, kini ang pinangga kong anak. Nalipay kay niya, og siya ang magmisyon, dadon niya ang katawhan, balik kanako. No? Giprove ni Jesus nga anak ako sa Dios. Dili ako musimba og lain. Bisag anak ko sa Dios, di nako abusuhan ang iyang gahom nga gihatag kanako nga moambak ko ngadto sa yuta. Kay dunay mosaho nako. Di ko na buhaton. Ayaw tintala ang Dios, ang Ginoo, imong Dios, ug mibiya ang yawa. No? So ingon kini gisulti nga gitintal si Jesus sa tanang paagi. Mausab ako, mausab ikaw. Tintalon ka aron mobiya ka sa pagkaanak sa Dios. Kay anak day ka sa Dios. Oo, sa atong pagka-binunyagan, nahimo kitang sinagop anak sa Dios amahan. Munang muuli ta sa iyang balay. Apil si mama o si papa, muuli pod. Munang giyon na mga igsuon, managsuon tang tanan. Ako, pari ko, pag-ordinan ako, akong mama, may amin ako. Yan ingon din, ma, karon dili na ko anak lang nimo,
No, anak na ko. Anak na ko sa simbahan. Ang simbahan, bisan kinsang naa sa simbahan mo, angko na nako nga iyang anak. No? Kay anak tang tanan sa Dios. O ang simbahan atong inahan Santa Iglesia. Kitang tanan, anak ta sa Dios. Diha sa atong pagabinunyagan, mikunsad ang Espiritu alang ngari kanato o makatawag na tag amahan ko. Dios amahan. O sa may misyon nato, misyon ni Jesus, sama sa misyon ni Jesus. No? Nga makabalik ko ngadto sa amahan o makadako mga kauban. Kung ikaw minyo, madala nimo imong bana. Madala nimo imong asawa. Pinaagi sa imuhang mga maayong buhat. Mingon, nanghatag ko nimo, dili kay dato ko, kundi nagpuasa lang ko sa akong mga gusto. Sa una, magpalit kay kog sinina nga mahalon. Pero nakaingon ko, ako ra may malipay. Magpuasa ko sa mga mahalon sinina aron makapalit ko og daghan-daghan para sa walay sinina. Wanang nakapanghatag ko pagkaon, dili tungod kay dato ko, kundi nagdisiplina ko sa akong kaon. Dili na mahalon akong pagkaon aron makahatag ko ni atong muduol kanako. No? Kay gusto ko nga mahimong anak sa amahan. Makadala og mga kauban balik sa iyang puloy-anan. So, kung kinsay unang mamatay, unta magbaon ining paglaom. O Dios, amahan, muuli ko nga nas imong puloy-anan. Tabangi ko nga mabanhaw. Mao kining Semana Santa, pagpasakit ni Jesus, nga dayon ang pagkabanhaw nga mausay atong sundon sa ato ang kinabuhi nga Kristohanon. Manindog palihog.